Thank you. Thank you, fans. Thank you. Thank you for the support. Thank you so much. Thank you for the support. Thank you. British man gamay. Alas 8:07 sa tong oras. Oktubre 8, last day sa filing. Og si Willie Revilla may nag-file may May gabi ka natin talan. Welcome sa lang edisyon sa Bernie B Talks. Madunggan sa Radyo Lampornas, Mellow Touch 95.7 og pwede mo join sa amo live o makichat sa amo through playback.tv. Again, playback.tv. Yan. Sulod na mo dito and naadrita lang yung mga kauban, mga kaila and let's go. Kailangan ta dito chat-chat lang ta. Kauban ninyo si Consiel Bernie Bitok-Bitok and Master Poppy. Brother. Yeah, baby. Mura na yung programa nga walay politika na to isgutan. Unsa na hitabo sa COC nga mga filing nila? Walay politika pero nagstorya og mga COC mga higala kay trending man gyud karon man ang last, di ba? Karon ang last. So na yung mga fake news, na mga fake news nga atong mga nasagap nga nakurat ta. Uy, unsa ba ni? Ay fake news man di ay. Si Tatay Digong nga kuan. Katong nag sa to nga dili na siya mag-mayor, mag-senador na din siya kalit ana hopefully kuan naka sa tawag ani kanang inyong mga partido di nga daan ang gikuan nga mga konsehal, mga nakapwesto na diha murag kung bet ninyo sila hopefully naka-plaster na pud sila sa ilang filing. Yeah. So ito na. So, siyempre, ang tanan mga nag-file, ila pa lang ikon kung kinsa bagay okay or dili or acceptable ba ilang kuan. O, diyan, bahala na si Konana. Anyway, roll call sa mga nakaroon sa playback.tv. Ay, pinaka-early si Cassandra, oh. Kani si Cassandra, alam mo, sa'yo trabaho ni mo Cassandra, kanang naragi ka na maglingkod, naragi ka na abang. Believe ko ano niya, kanang naragi ka ba naglingkod. Sarap ng buhay. Pero pag nanan automatic na yun naka-log-in na yun ba? AJ Pagasian. Ito nagkanta sa luha. AJ's to. Kives. Kisa mo ni si Kives. Kani. Sa mga bago. Mga bago nga nakasulod mayong adlaw, may gabi kaninyong tanan. Maragigo mo siguro mo ni si Cassandra. Okay, ang tawag sa imo kay Tox. Bernie B. Tox man. Nalipay ko kaganina nga na-interview ko sa mga estudyante sa COC. Ako po na. AB Communication. Yeah. Sometimes lang ang interview because sa mga imong mga kaagi tapos inong ka nga sir sa una pag yun. Say na kay happiness because ginatingala di juday kas mga kwan sa una. Pero say mo kayo sa kang tiguang na day ko lang. Daddies. Karang kwan na data. Idaran na data di ay. Basin wala sila kabalo kaganina manggod mga higala. Na mga pila to 7 kabuk man susuto sila nga. Yeah. Ni adto sa opisina, gikan mi naglakaw nya ni nagulat pag ito sila kay mulagi gusto nila i-interview si Consi about sa iyang mascom or communication kaagi sa eskwela o of course ang iyang experience sa trabaho. No, ganina na sila unya murag nalipay bugog paminaw sa ilang mga question pod nga gusto pud sila makatuon mahimo pong communicator pareha nimo. Pareha nato nga murag gusto sila nga lagi no ilang future posible nga ma-DJ sila, posible nga ma-announcer, posible politician. Yeah. Host baka, no? Potential. Pero nag-ulang-ulang kay borag i-dissolve na daw ang communication nga no? Nga subject. Lagi. Kay wala na ikapendol. Yes, number 1 nga isa sa mga nakita nako sa una pa sa amo pa ganing itong pag-eskwela nako atong mga pila to 5 years ago, 3 years ago nga pila to ka years ago basta kay kanang lisod kaayo nga kursos siya nga marag madunggan sa tao, dili kaayo popular and ako gani mismo
ayha pa ko nakabalo nga naa di ay mascom katong nakaadto na ko dito sa bulletin board. Nga mo ni mga course accountancy nagtan ako nga asa mo ko pwede ani pag uy nadi mascom na ni. Nagana pag ko nadi nga ni nga course na ni so wala gyud ko inanawan ba so sad kay siya paminawon nga imbis katuntang mga nang graduate mo unta to sila ang murag mo promote na siya nga course ba nga nindot ni siya mo untay mudan ni sa mga kabatanunan nga uy try this course try ngani nga profession pod kay maayo kaayo ang kuan tumong og tinguha aning how to communicate pero sad kayo wala kayo ga ingon ana nga mga DJ wala ako isa gid ko sa mga ga promote gid uy magmasko mo mga kuan kay basing ganahan mo mag istorya basing ganahan mo mag-express sa inyong self ano Pero mo lagi dissolve lagi daw no basic basic i-dissolve na into a kuan na more on sa social media na siguro or maybe dito na sa kuan so bay ilahang gusto may tabo sayang din naman kay dako bigay ng factor ang kuan communication nakita nako nga tungod kay gamay raman ang ga-enroll so number 1 mahawad-an og trabaho si teacher or so far manggod kay kung mayon ka og accountancy versus education mga dagko gyud na sila nga mga enrollees kana nya sige nursing kung naay nursing ang kuan ang school no engineering infotech mo na mga dagko kay karon pero pag abot sa mascom kabalo ba ka nga naglisod mi mag cheer dance lisod mi magimo og cheering team kay wala pa mo appeal sa amo kay nag-working student ang uban 15 rami sa isa ka sao na lang imong ikontra sa cheer dance sa 40 ka buok tama no lain kayo murag lain kasi na murag tay gani ginatapok na lang gyud ang mascom appeal ang other arts like psychology so ingana na lang ipako na lang sa lahi nga arts na no para lang murag gamay ra gyud na ba I don't know lang siguro wa man so gani na I think ikaw kay murag naman kay potential nga mo teach poon di ba so I think gusto pwede na to na i-make a difference nga mahimo siyang lively mahimo siyang interesting labi na kung magsaba-saba ka sa school bitaw nga unsa man ang anon man na silang bibo man kay nga course unsa na sila nga course pwede sad ba pwede pero maybe siguro kailangan sila magunahon na nga or unsa bay possible nga output kung graduate ka sa communication tungod sa imong giingon ka ganina magkahayag tungod sa imong giingon ka ganina ba ang social media man ang libre karon pwede ginagamiton sa school nga training ground sa mga student maghimo sila social media for the school kana-ana na lang siguro instead of di ba kanang school paper man to sa ako sa una tama Trailblazer i-change na karon i-change na himo nag social media page kana-ana na lang gid siguro para I mean mag-focus na gid ba nga ang sikat mga platform karon kay social media man so social media na anything tanan connected na communication then connected to social media ana na gyud why not imo nang ikuan ba podcast tanan na ba pero kung gusto ko mag free training sa tanan ba makatabang maguna. Asa magka-free training ka or suldoan ka sa eskwelahan para mag-training? So kung sa free training, after sa election, ayan natin magpabaya. Pwede. Free training ba para sa tanan or sa kuan ba? Tama si mong yung karon ba dagan kay uso karon ang pranang sa kuan karon no, mga call center kanang mga virtual assistants. Diya na tanan ang kuan kay mo man ang demand kay karon. Social media manager o kana lang. Dali na kaayo karon sabay mga maayong buhaton na. Kanang kabalo mo live stream, kanang kabalo pero kanang, mo. Di ba gyapon under ang kanang mga mag-short film, ana? Di gyapon ba sa AB Communication gyapon? Film actually na kung specify yung ka, nagyug kay School of Film kung specify ka. Pero kay Broadman ang mascom apil na ng film photography. Oh, so diya nagyapon. Apil gani ang dance og theater. Apil man diya.
O apil gyapon dia. Apil gyapon na. Nga naman nga na-dissolve na may mawala. Agay naon sa kalawsi ba. Dito man ta sa high earning job. Doktor dito ta sa ay sus Ginoo. Daghan kay naron mo tani. Ay sus. Maghimo na lang kag-school ngay na lang sa kaha. Ba? Technical school ba? AJ, sa akong nadunggan sir, naay gatulo about anang podcast dito sa USTP. Oh yeah, si Juan, si I Am Him. Borong dito man na siya, nagtudlo man na siya dito sa USTP. Mo lagi kay amo lang na topic ka jot kay ingon sila even daw sa Liceo na po daw i-dissolve na daw ang communication nga subject. Nga kurso. Ano ni mag-create sila radio ano dia sa taas sa ilhang sa school. Pero I beg unsa to gingon? Dili kinahanglan unsa to? Sa dili kinahanglan. Ang communication unsa to gingon? Karon lang. Dili kailangan galing ang communication karong panahon na. Lagi, di ba? Nya. Tapos ang walaon na noon sa tanan, kailangan Ginoo ko ninyo. Naglabad ang ulo. Kailangan siguro lang usabo na nato pangalan na AB communication. Murag kuan ra kay ang unsa tinang communication kanang butangin na og medyo naa sa mga digital or social media kanang ana ba. Kay mo naman ang kay bro feeling mo murag obsolete na kayo paminaw ng AB communication, communication. Oh, di ba? Kanang pinasocial ba? Ex-media. Na. Or kanang na mga future na word, no? Futuristic, digitalization, true communication. New era media. New era media. Ala. Mga ana ba nga mga Ginoo ko ninyo. Kasi walaon pa no. Pag-suggest daw yung sa mga ngalan parang gwapo. Kay kung AB communication, tama ka, AB communication, murag kuan kayo, kanang basic ra kayo. Murag wala tay paingnan. Murag mo kag AB communication, murag gayaw-yaw ra, murag marites. Sige nang gayaw. So lang ang kurso AB communication, istorya ra man, murag naglikay ra man mo sa mathematics. Oy, pero kung imong una-unaon, di ba? Bachelor of Arts na siya. Usabon lang nato ang kuan. Di na to walaon. Kuan. Ang ato usabon nato ang pangalan. Ayun na ng AB Communication. Butangin na og level up na pangalan. Kay kuan naman ta karon, kanang medyo future, kanang paano naman ta, digital naman ta. O kana. Pwede man Digicom. AB Digicom. Oh. Pwede. Digital naman. Imagine ninyo kaning atong gabuhaton karon like ani atong gabuhaton ron no. Di mo ginikaya sa unang panahon kay kailangan mo ka magbuhat og studio. Studio nga perting mahala pila ka millions. Tanawa karon di ba bago lang nagpagawas ang kuan ako kitong gi-share. Naraw bago lang nagpagawas ang Philippine Star. More Pinoys are tuning into podcast according to study. As digital penetration. Diyan na lang ta sa penetration. AB penetration. Ano na lang? AB digital penetration. Ano na lang, oh? Tanaw kay ang ga-enroll piling nako lahi ang mga ga-enroll ani. As digital penetration deepens across the country, more Filipinos are now tuning into podcasts, surpassing other media platforms such as online streaming sites, online news portal, and TV as the most preferred source of information, according to a study conducted by 3 of the country's largest podcast networks. Wow. So, giandam na di ay. Giandaman na gid nila kay most prepared man. Most prepared. Dili prepared to prepared. Actually, sa States man gyud, dugay ra kay ga-podcast ang mga tao. Perminti biya ta delay sa US. Katong panahon nga napata sa radyo, ang US wala na nagsugod na og podcast. Kaya nawala naman ng mga antena gud or digital. Kaya ang podcast mo nahitabo kanang at your own time ba nga pwede ka maminaw. I think mo nang nauso ang YouTube kay pwede na ka mo tanong showtime at your own time. Panahon si mong pag-gym, panahon si mong mag-study. So ang podcast mo gyapon nga bura kag radio program or ingani nga mga talk show but magdepende like ato akong na-meet atong Sabado nga niingon siya nga
Ganahan siya kay matag-travel niya, kay naman siya sa abroad 30 minutes. So every time mag-travel siya, para malingaw siya, maminaw siya sa Bitok-Bitok podcast. So nga na. So yeah, I think diri na padulong. Siguro dito pagyapon sa mga areas na medyo mahal pagyapon ng internet, mo ray dili pa ready aning podcast. Kay more on internet magini ang podcast, di ba? So pero dili nimo makuan Herb kay like dili man nimo na i-consider nga low kay sila dito kay nga ana ang imo i-consider ana kay ang imong reach nga somebody nga layo kay sa tanan makuha nimo, di ba? I mean layo kayo ba America katong nalay internet. Tama. So at least galing feeling nila daw nga nara sila sa Pilipinas so sa Cagayan de Oro because of this lang. Pero syempre nalay mga uban pod kantsaw ani kay nada uban mag-podcast nga bisag wa pa naagian mag-story about ani nga mga things. Well, depende na gyapon na sa inyo ha. Depende na gyapon na sa subscribers kay at least wa mamoy pagtan niyo nga murag wala ni siya sense, then you could transfer. Makapilig yung ka kung sa imuhang gusto. Ang nakalami mo karon sa podcast, gusto ko sports, na podcast nga pang sports. Gusto ko mga conspiracy theories, na po. Di ba? Kung gusto ka o kung sa mga chismis, gusto ka o scientific, So, at least na din. Depende na din na sa imo kung sa imong gusto nga paminawan. So, this is very good. Again, 2 days ago, gipost ni sa Philippine Star. More Pinoys are tuning in to podcasts according to study. Pero, like I said, dugay na hindi sa lang nasod ng podcast. Ang uban sa radyo, sa ano na lang, kung nasa mga taxi, uban pa. So, ang uban, talawa. Podcast na tirada. So, we're on the right track, mga gala. Palakpakan. Galing lang. Naalang siguro yung mga regulation, Arb, no? I'm sure, di man ma-regulate yun ng kuan. Dili na siya pang adults lang siya. And then, syempre, kung makadungog ang bata, wala na. Di na niyo ma-regulate. In his own time, own place man. So, medyo mo lang po na. Then, and kana po dayong kanang mulagi kung ang topic nila is kaning dili kayo makatabang sa katilingban, more on kuan ba? More on sa baka ng ilang mga topic nga kana bitong more on nga makakuan na hinuon, makadaot na hinuon sa panghuna-una sa ubang tao, like lahi nga mga suggestion na nila sa ilang mga points of view niya. Mali di ay so di nimo makuan ba? Say gani nga murag kuan pa kanang murag extremist ba? Mga extremist pud ng uban diha. So di nimo makuan ba? Basin hinadlok pod or basin demonic or something yan. Di nimo kailangan nag-suggest din si AJ digital media and strategic communication kanao. Medyo gwapo kayo basta na digital. I think kanang digital media, no? AB in digital media communication. Multimedia communication and innovation. Butang DG media, ano man? DG media. Ito na yung mga digital, murag okay na kayo. Nawad-an na credibility ang mainstream media kay naay bias versus podcast na mostly ang source mga first-hand witnesses. Pwede, but kanang may yung kao kanang mawad-an kay naay bias. Alam mo, we want to be honest, bisa kung saon tanan yun na ginay biases. Lagi na biases bisa pa kung saan nimo nga di ka gusto nga wala na siya bias nagin na siya biases kay depende kana lang galing pagbalita di ba kanang pagbalita ba no pag gusto nimo ang balita bay nga mura gusto nimo nga kuan ni may lang gini mo nga pag-deliver sa balita og ang content kanang nagi kuan ba kana bang with kanang explanation nga kuan kay ba. Pero pag feel kay nimo nga mura dili kay nimo feel ang iyang kuan naginay depende din na sa headlines or nagina somewhere sa pag-deliver nga mura gyud og ana bitaw tinuod gyud na bay. Tama. So kuan siya bay. Kana mo nang communication gyud gyapon, no? Yeah. How to communicate that. Na siyempre naapil na biya na sa ato mga lesson sa Mascom ang kanang sensationalism. Ang nakalami lang ning digital gyud kay wala na maghawd-hawd nga kanang sila ra gyud kay sila pinakadako nga network debra sa una ba nga when you say ABS-CBN or GMA sila gihawd pero kung gibalita sa PTV4
Bornag yun kay kaduda-duda nga lahi ra gyud kung ibalita na ni sa ABS-CBN, di ba? If na kay madunggan nga something nga balita, dapat dito na to ni i-confirm sa ABS-CBN sa TV Patrol na to ni pa-confirm nga at tinuod yun. Ingana ba? And that's why na dayon, at the end of the day, still business man na. So if ang larger network na dagay ni salig, taborag mas ni ano dito, siyempre mas mumahal na po dayon ka. Ikaw din advertisers, mahal ang kuan nila per pila ka minutes. Kaya well, at the end of the day, negosyo mangyapon na. Naman sila viewers. Na viewer karon, naitabo karon sa tanan o naawa. Di ba? So dagan na yung mga kuan, ikaw pwede na ka makapili ang sa imong gusto at na dito, di ba? Ano na siya? Actually, kung imong buto naon-naon, ang advertisers is more on dito naman karon ga pa-advertise sa digital media, di ba? Dito na gid tanan. Dito na. So, kumbaga, tanawa gani ang nagkakahitabo. Sa una, sila lang mga network ang maka-earn. Oh, yeah. Karon, you can have your own program and ayo palupig lugar. Kung gusto gyud ka mo appeal pod sa pay, mo appeal pod mukaon pod sa monetization, syempre ay gid pod palupig pod kay gihatag na sa ato tanan nga free, di ba? Free na lang na himuot na lang nimo ang imong gusto. So pwede na ka mabahinan. Tama, sakto ka. So ingana na karon. So well, again, gusto na ko to nga ituloy-tuloy na to tong kuan. Hopefully natin yung mga training so on pa itulo nato ning mga atong kasinatian. Ang nakalami mo nga tuwa or di lang ni theory atong naibawaan kasinatian gini nga tuwa on how we started everything, like doing shows sa radio, doing shows also sa digital, ano ba? Picture, tapos nakita ginato ang mga effects atong ginabuhat kay kita mo'y gabuhat ani actual katong gibuhat nato ni mo neto nakita nga effect pag kanetong gibuhat mo ni siya ang resulta kanang ba mo man ang dili mabayaran kanang atong experiences kanang ato ang mga naagian nga mo ni among nakuano ana ba kay sometimes theory daghan man kayo. Ang nakakuan lang ang nakakuan lang na example kung kita gid ang mo teach lugar no kailangan gid gyapon ta mag-update no kailangan man ganahan man gid kita pud nga unsa may updated karon may something na pud karon nga basin bag-o na ang algorithm karon basin na ang mupatok karon ana diba medyo sensitive ta na ang problema man gud sa una tanawa gani ang akong experience is ang nagtudlo sa mascom sa among mga teacher lugar, graduate of print media. O naka-experience of broadcast pero kuan lang, nalang sa kaning radio lang ana. So, ang usapod napoy among maestro nga photography lang ana. So, kumbaga naana siya nga basic nga knowledge lugar nila pero pag abot na din ako sa akong own time nga na digitalization, social media, wala man na nila man natudlo sa ato. Wala na nila na appeal og tudlo kay wala pud sila experience ana. Which is why kaniha isa lang ni sa mga na-prove nako or ingon akong maestro, ingon siya nga basta gani mag-story ka, magsugod jud ka sa pinaka kanang unsa mag-narrate sa ka ipaila-ila sa nimong character aya din mo abot sa pinaka-climax din sa story and then resolution dayan ana di naman na pwede karon tan-awa di ba karon dili pwede climax diretso climax nakuha ni mong attention pak aya di ka balik sugod tama so kana siya isa pa na sa mga akong na gilawayan tapos gipansak niya diretso. Ngano man, O sige, pansak mo. Wasa ka baliban. Niaging mga bulan, usa ka babaeng lalaki. Ana dayan. Lunso ni, ana dayan. Tama, di ba? Kana bitang makita ka video nga 3 to 5 seconds, diretso na mo makita oy nga nadisgrasya ang kuan nabalintong ang kuan, nadisgrasya ang jeep. So unang panahon kay thrilling mo kayo kay kadugay ba asa man nga tayo? Asa man nga part nga magbangga na ha? Kadugay ba kay sa banggaan ni ha? Dugay ba kayo? Adapit. Karon di ba? Tao sa TV Patrol, nga naman sa una. Susunod!
Umami na si Master Poppy na mga karelasyong lalaki sa pagbabalik ng TV Patrol. Anda na sa gapak. Bareng mo na ni nga gapak. Ano na humana. Poppy! Naay karelasyon nga lalaki sa among pagbalik. Kami kaya gigyan. Hantod yung nga sa last ba? Karoon di na magsilbi. Di na magsilbi. Tawala limang ka sa unang panahon ba mo tanaw kag show. Tapos di ka ganahan sa host ba. Magsige lang kag yaw-yaw. Pero wak kay choice. Di mo ma-forward. Di mo ma-skip. Magyod. Maginay kandiha. Karoon kaya. Karoon okay na kayo. Wakay nada. Next. Wakay nada. Next. Yan ang imong agi. Next. And then kung ganahan ta, ayara na to. Maingon pagin na to sa atong mga kwandaan. Ayara sila makaingon nga ay ganahan yun na siya sa probinsyano. For example, karon like lang ka diretso. Kabalo na sila nga ganahan na kaan. Mo share lang ka diretso. Kabalo siya nga fan ka na. Muna nawala. Sa unang panahon ba ang cable na libre internet? Karon may nabali na eh. Mag-internet ka, wala may ganahan mag-cable, ilibre na lang mo ang cable. Wala man kayo mananaw cable na. Pananaw ba lagay po mo cable nga halos sa una mo tanaw mo kita og Star Movies o HBO, mo magina tong ganahan. Ang problema kung kalibangon ka di man mo ma-post. Laira ang mga YouTube o mga Netflix kay pag kalibangon ka, post. Manglabas ka na or wa ko kasabot ato ano daw to? Balik. Rewind. Ano daw? Mo na nakalami diya. Ang HBO kuan may magma-post nimo. Takapoy kay ba kay pagtanaw nimo sa Star Movies kay tunga-tunga nang kita taganahan ka sa movie ba. Usa yang sunod nga schedule unya pa alas 5 sa hapon at balikan na sa nimo niya alas 5 sa hapon ba. Tanaw nimo utrong movie para makasabot ka. Wala na gid ko anang cable eh. May mga nakaagi magag-cable gyud sa inyong balay. Wala na ko nag-cable. Social herb, no? Ka-remember ko na sa no high school ka ba pag nakay cable social ka ba? Cable ni? Cable ni TV? Tanong to be? Ma-remember gina ko sa una, bro. Di ko makarelate kay mag-story sila. Uy, nakita ni mong bagong kuan, music video sa MTV ni Backstreet Boy. Ako kay pasakay ka na ba? Hindi ka comment bang yung makakita. Ay, kalooy. Nice kay ba? Nice kay ba? Nice. Doana. Uy, nakita ni mo. Di mo matubaw na di ka kitag kuan ba MT. May galing kay na libre ang mix sa Studio 23. So medyo na nagamay. Pero mga Tagalog man. Pero sa una ba MTV yun na. Pag may uy, di bago do. Bagong video si kuan Britney Spears. Hak na nasad niya. Di na sa takarelate ani watay kuan. Nagka-cable demo so na mga high school ka. Na minyo na. Pag minyo naman ko. Pag minyo na. Dito ako sa barkada makitulog sa Friday kay sa corpo sa una every night naay ka nang ipa-play among teacher sa literature o mga Hamlet, mga Macbeth. Friday night na. So nahimo sa nako sang excuse na wala man tay cable ma. So dito lang ko overnight na lang dayon mi kay mga Pero ang ending wagi mahitabo nga pananaw kay boring ba kay ng mga Hamlet, mga Macbeth na mga movies. Hak man nga mga movies ni. Wala dito ra magtilibaban. O may cellphone so landline tilibaban. Magtinawagay kay ang mga group of mga girls naman po dito ana nga balay pod. Dito po sila nagtapok. Magtinawagay na. Ka-remember ko sa una by home radio. Home radio kaning Melo Touch sa una. Magpa-request ka og love song. Kaya pa-dedicate ni mo sa imong classmate. Ana tirada sa Paminaw ba? Ang pinaka-the best, Brad, ang pinaka-the best man gyud nga playlist of love songs gyud ba? Mellow Touch. Kanig yung 95. Paborito na mo ni every Thursday, The Mellow Midweek on The Mellow Touch. Kaning may gwapo. Kuya maning kuan Earp, kuya maning ang kaning Mellow Touch Earp. Sa unang panahon magbuhat og playlist Earp. Kuan gina Earp kanang wala ginaingon nga kanang nay magbalik-balik. Kanang nakakuan gina. For example, kung na-play na ng Through the Years, na yung mga pila ka days, haya pa ni mo na siya ma-play. Pero siyempre, kung medyo gahi ka na DJ, kung naibag ko nga kanta nga kusog kayo, say taguan. Para di maka-asa man to ha. Pero sila, may gina sila o ganang, kung dapat piano mag-end, ang next song, ang start po kay piano, bro. Piano. Kani ang Mellow Touch mo, pinaka-the best kung may yung ka og mga love song sa unang panahon. Next sa layon to ang home radio.
Katong mga 5 stars. Kanag yung mga lawom ng mga love song ba mo nang magtawag-tawag we. Anyway, so muna akong lang about sa mga cable yan, social yan. Kana ba? AXN number 1 ako nga ganahan nga kuan, AXN. Oy, tama ba? AXN kanang HBO dayon syempre kay gusto man mga tag-as kay nga mga movies. Ang AXN kanang mga series, mga ngana ba, action. Mga kuan dayon syempre. Di man kaya na usahay ra man ang kuan mga Cartoon Network kay medyo kung gusto lang mga ESPN ESPN ano rin mga basketball mga na relate na taraw ka di ako sa cable nakakita og kanang sige nang kanang MMA kanang kuan kanang sa kana Octagon kanang may tama di gyapon nagsugod bay nakasugod bay nice kayo ba ibot ko sabat anyway, teka muna na ako'y naunaan din ako ganina kay di ba nagi-question sa ako nga nakaingon sa kung sa to kanang unsa ni mo Sir Bern nga nainganyo kang mag-go ka into communication ano ba I realize Brad never man ako nigi kuan nga man ako sa communication kay ano mo gi-dream all I want man gid is kuan man computer programmer mo gid akong gusto naba kay mga instances Brad sa imong life nga wa ni mo damha pero niabot lang but eventually giganahan na lang pug ka ang DJ wala man ko nagdahong nga mag-DJ kaya nga ako mag-artista man ko tama kay imong tingog di man po na pan DJ ko nga medyo modulated god di ba so wala gyud ko naguna-una lang ko ba nga lisuda buka ani ana lang ko na lisuda mag DJ so kana imong yo pirmi ba kanang ikaw ra istorya wala kay istorya unang ako mas kuan ko effective ko sa tandem kay istorya gyud ba ana one kami ni Sweet M ana gyud ba nga tandem pero katong ako ra isa bitaw nagkuan gyud ko nangangagit ko muna nakahimo kog meme atong hello okay ra ba mo diha kruk oh yes ako okay po kana bitaw nag-expect ka nga nasa istorya pero ikaw ra isa sa studio talisod kito sa una brand nga naka sa labi nagnaka nabutang sa ABS ka ta imong pananaw dito kay Green Hills bitaw walain balay ba talisura isura ni magistorya tani oy nga ingani ang kuan mag-imagine na lang nga nakay ka istorya. Bugan mag-imagine na lang niya. Imagine ka nga kuan. Interested ko sa kanang to entertain. Interested kay ko munang that's why katong na mo sa awards night naminaw ko ato katong elementary pa man ko ato nag-awards night na ka. Ngano ka tigulang. Bitaw. So nag-awards night mo so nag-interested kay ko sa tanan nga mag-comment ana ba kay napog ko'y opinion kumbaga nakita na ko ang opinionated man ko nga tao pod unya sa Killer Bee ko ganahan gid kay ato kasi syempre gusto ko ta mag-social aroy nung kalugar social ka Killer Bee ingana man ta sa Cagayan pa-social ba pero kung mahal kay tanan dili na balikan pero gusto magpa-social gusto barato gyapon ba alam na sa unang pa-social talaga minaw ka og mga Killer Bee mga Sandy 101 yay karon ignon gyud ka nga social kay kung maminaw ka sa line yak maminaw ko MOR yak ew asa mo na bay yak luuran ni mo yak luuran ni mo mag minong-minong ka ng mga Tagalog yak Bisaya man kay na sila uy ano ito esas Bisaya bitaw pero grabe pag boom gyud sa MOR gyud ato nga mga panahon grabe ana gyud ko nga hala kulbaan na ni di ba ni ana biya gyud ang MOR na Bisaya lang na siya pero grabe daghang kaayo mo nagpalo ang point maguna to atong ako na head pwede kita magbinisaya pero natay point ano bitaw if gina-idol na ako si Mo Twister nga kanang kuan kay siya magunahon na tapos mo kuan sa advice siya kaya lang English speaking siya nga straight pwede mo gid ta makakuan og version nga ana nga Bisaya atong gigamit nga language but what we're talking about or ang atong mga opinions
may laman naman kay kung imo gitanawon ang mga middle class, di mo gina siya mag-iningglisa na silang tanan, namo gina sila Bisaya, but magdepende sa topic nga lang gistoryahan. Yes. Or unsa nga topic nga, di ba? Siguro social lang gid atong pagpaminaw, mura pud tag masosyal pa maminaw sa ila, mura pud. Digyo kay mura gyud dili gyud ang problema man gud nato sa labi na sa Cagayan de Oro pag maminaw taro kag Tagalog, cheap lugar ka nga tao. Lagi. Ba? Murag natay feeling nga kung Tagalog ba'y mo bitaw to nga ginapilit nato nga ganahan tarota sa kuan katong kanunong katong nga era sa panahon sa mga South Border freestyle nga sige sila balik-balik og concert sa Cagayan de Oro. Oo, mga kuan. Mo na nga mga era ba'y nga kunwari Pinoy ni sila nga mga kuan pero nga medyo high-end lugar gamay mga high-end. Mga rainbow, diba? Mga freestyle. Before I let you go, I want to say. Medyo marag social ata. Ang perminti yun mo hawid atong radio station, murag ito, Killer Bee yapon. Dito na yun sa Makumba. Makumba, kanang kuan ka. Sandy 101. Ang Sandy 101, kalimti. Tana. Then din sila, di ba? Kami mga hampas lupa, nga di kasulod og mga ticket, dito ra sa gawas, madunggan man gyapon ang Sonata. Mamalit ra dahil mi dito og kanang kuan uso pa man Jinpo sa una Jinpo. Jinpo Melo. Dito ra dahil kanang dia dool sa McDo karon na mga kuan dia dahil parking. Dito ra din shot. Minaw gyapon sa kuan freestyle dito sa Makumbang area. Kinaminaw. Shot. Talay naman ta kay nakasakay lang tag sakyanan, piling na to kitay tag iya sakyanan. Mo culture na to na sa Cagayan ba nga pasosyal. Gusto mo ka og sosyal pero dili mo bayad og dako. Pero dili gatip. Dili. Wala. Mo bitang uban nag-invest, di ba na-tapping na to nga nag-invest diri katong dako kay nga club. Kay pang social gito kay ilado to sa Cebu kay di gid mo ang mga elite. Ang problema kay mga elite sa Cagayan de Oro nga tinuod dili man diri mag-party didto man mga dito sa laing lugar. Ay, nipatok man to. Patok man to mga pila ka days. Pila ka days lang. Pila lang ka bulan nagsara oy. Experience ra oy. Experience. Pagana ay mo dani. Ang uban mga social kay magpapapromo man sa unang Killer Bee ug Sandy 101. Na mga complimentary tickets at social pero complimentary ticket. Ayara makasulod kung libre promo. Mga promo pero actually limitado pa man gyud. Kami man gud mga tinuod yun nga dato Earps. Yeah. kami mga tinuod na mga dato gachinilas lang Highlander, shorts. Mukhaon na gyapon mi ganang mga kuan, mga proven. Ano ron mi? Di man kami mangod mga pobre kami mangod mga pobre makuan gid mi nga ma-miss mi wow kasunod ba sabot dayon kay magpatak-patak pa ba magsabot kay magpatak-patak mag-abot dayon mahuman na dayon okay ram dito ba pangin di ba kay mahal man ana gyud nya ang ending dito ra din ni hapon sa Kogon. remember mo nag-opening ang Ayala Centrio. That was the highest sale sa Gaisano. Promise tinuod to ba opening sila. Pinakakusog nga halin ang kananan ato sa Gaisano. Tanan ni testing sa Centrio ang ending na ngaon dito sa Gaisano. Tanawa ra gud na atong batasan. CDO, what's up? Susina ko dagan kay nagbaklay og kuan kanang gikan Centrio tara pero dito sa Gaisano na ngaon mas barato man dito. I think dili lang na siya sa Cagayan de Oro. I think as a Filipino gid pod siguro na nga rate. Pero ano Lord, kasagaran mga metro like Cebu na mo gid mga social good. Kana man. Dako mo sila good. Imo man silang ma-consider because nagi mga dato po dito gyud. Dito na lagi sila mo lagi sa metro. Kita lagi mga dato. Kita lagi sa Cagayan de Oro nang gusto nato lagi nga mura lagi tag social lagi nga kuan laga tarota nga nang RT dita kuan pero actually ang ano bang
burabag gapretenta nga mortag pero actually ang bulsa ang social magud ang pagkadato magud dili magud na sa itsura sa actual magud na kung nagil kay kwarta nga dala actually kana magud ta nagud pero namagud tay mga kuan ba nga social tatanahon di ta mo sa kay jeep kun dili kagang-kagang kay katog yung sinaw di kita mo sa kay taxi nga katong walay aircon mo bitang sayo kay nawala nga walay aircon diri sa Cagayan de Oro kay dito na kita mo sa kay taxi nga naka-altis na pero di mo tip on earth kanang in fairness po nabi ato era nga kanang grabe ang kusog kay mga rave party nga to grabe to bay that is why EDM that is why ang MOR murag na influence ba nga bisag sad lang kuan lang kanang budots lang pag-ana pero kailangan kita mag-EDM ba gining gusto sa pero kabalo ka dilo in fairness bay gitry man nato nag-EDM tabay kay namagi-ana kasagara ani may tabo kasagara dayon ani mga duol sa toa like for example Gango Libuna Kinawi kani mga duol ra ba nga barag sa syudad ba kasagara to nga time ang mahimong mga SK chairman or mga SK kagawad mga taga Xavier ng eskwela so kapila nabahiran kapila sila lugar na in charge so kapila miging na nga sir kanang magkomig sa kamo may gi-request so wala sila choice kay ang gusto sa tao MOR man pero ingon din mi nga sir pwede sir nga nang EDM lang sir di lang ta mag-play og kanang mga budo sir so wala problema. That by how many times lagi na EDM, ibutatog EDM, sige larga EDM. Mga 30 minutes by tasak in 30 minutes ang mga tao wala na. Kay usar ba nakabit. Tapos ang mga tao manglingkod na wala manayaw. Ang may tabog sa mo ni Boy Negro paghuman after 30 minutes balik na mong budots. Manapok man abran, wala yung mabuhat bay ang sponsor. Kay kapila man mimingon para kang kinsa man ninyo na para kang kinsa man ning sadsa para sa inyong mga kaugalingon o pata wa man sila choice ba? Di man manulot ng tao na, di na manayaw. Walay halin. Pag-play sa budots. Wait lang. Stop sa ARP. Tanaw sa nang comment diya. Okay, maloy ka. EDM. EDM, dili. EDM. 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 Electronic Dance Music. Oh, yeah. Napo ko EDM. EDM. Kanang EDM ang good. Pang pam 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 tuk boom pam pam ano ba kanang murag na siya mga drop ana electronic dance music sige ra be diyan lang hindi man ako ni ma-play diyan lang be asa man ka mag-play wait lang ako gipangita ang late night talk ba love song. Adyo lang para maka-relate mo. Si AJ Pagasian o si Cassandra. AJ, pag comment po diya kay si Cassandra na napirme si comment diya ma-awardan kay si Cassandra og best commenter of the night. Pag comment diya kay nay uban nga mga hilom lang na diyo. Hilom lang dili ka kuan ba sige pamina di ka comment kay busy po na sila pod naman po na sila gipanghimo namina ra sila sa atong kuan playback.tv. Asa mo to lay man ang techno gyud kay lay po ng techno lahi. Actually, murag actually ang term sa techno lang murag more on 80s kay ng techno nga word ba pero ang techno magod kay murag technology og paminaw ni murag technology ba tuwing ana mo na siyang techno. It's more on kanang nay murag kurinti ngana murag feel nimo naa ka sa lain dimension. Don't you come back no more. Kani kay mura mag hip hop maningal type. Hip hop. Hey, come on. Hit the road, Jack. Don't you come back. Hey. Trap music. Don't you come back no more. Ako mangita diya sa tuuban ako ligipang yan. Nawala naman din akong wait.
Naman sa love songs din. Hindi naman ako makita. Wait lang. Kadyan lang, brother. Na-intriga na nung ko sa... na-intriga na. Kung ano nung ko aning nahagit na nung ko aning unsay EDM. Yan. Nara. Bi? Kasagaran na yung gina-remix mo kuning uban ba? Di na ako kabalong. Di na ako makita ang uban na ni. Hey! Munang EDM. Magana na mga kamot. Hey! Hey! Napagay murang mas paspas pagaling, di ba? Kanang Chainsmoker nga Closer, kana. Oo, kana. Chainsmokers. Closer. Closer, tama. Wait lang, wait. Muna sa atong panahon nga pa nag-pandemic, no? Oh, yeah. Muna yung mga nangauso nga mga kanta ba eh. Yes. Yun lang. So, okay. Bye. Pang rave party mo gani. Hindi ko rave party. Danlog kung basa. Ayay. Na si Danlog o kamulo tagal well minaw. Agay. Hinahinay dia kay ang kani bitaw makatagay. Bisag unsa na lang i-comment dia galit ba. Kabalo na lagi ko nga na yung mga basher si Konsi nga gatagay kamulong tan-aw sa iyang mga kuan na mag-basher din na siya bisag unsa na lang istorya na. Kabalo ko gainom na ba gatagay-tagay na wala lingaw. Jonathan James Bivares, sir. Kumusta dia, sir? Kumusta boss ang mga kuan? Kaning mga major laser nga lean on. Mga kanim sila nagpauso sa una, no? Yeah, come on. I was doing just fine before I met you. I drank too much. Pero mura gi-remix lang ni sila nga mga part, di ba? Bite that tattoo on your shoulder. Come on. Hey! Itaas mga kamay! mga kamay! Hey! Ang problema lang ani bagay kadugayan magkasumuan ka na tungkol pa halos pare-parehag beat mo. Dili ang kuan mo gud niya ang EDM is more on ambak dayon ba kanang ana ambak ra. Ana more on taas kamay lang ba ana lang up ana lang ba munang nagpauso sa raise the roof kana bitaw. Raise the roof kay ana man imong kamot raise the roof everybody shut up. Tama. Magwild dayon. Walay stepping pero kabalo ka after ana nga era or nigawas din tong mga stepping sa TikTok. Yeah, tama bro. Ito na human sa TikTok dayon kung unsay trending sa TikTok mo ipatukar eh. Tama sakto na rin na-remind ako na bay. Tasugo na rin ato kay di na dayon mahuman ang mga kuan niya. Ang mga kanta kay Koto braso chorus tanan. Ano na kani pwede din yung come on! Everybody put your hands up. Put your hands up. Bernie on the MIC. Mr. Pope in the mix. Everybody jump. Come on. Turn down for what? Hey! Lami na ka na ba lang. Hubog lagi kag Red Horse ba? Walay klase. Wag mo lang. Ang adlib gihapon may gala. Gihapon. Pangmasa gihapon. Pero ang ending, ang budot sa diya, ingon si Juanito. Dito ra gihapon ang pusa tanan. Dito ra gihapon.
Yeah. Yeah, come on, put your hands up, put your hands up. This is Sambo Roar. Hey! Pero nakaabot ta ang last era nato brad sa sad-sad brad katong reggae. OPM na man tong reggae na dayon brad nga combination. Rasta people, come on. Come on, Rasta people. Rasta people sa Gango, Salay. Come on, Rasta people. Rasta. Sa patikim-tikim. Hey! Pinili kong gustuhin. Siya'y nagsimulang lumalim. Kaya ngayon ang hirap tanggalin. Hey! Kabilin-bilinan ng lola. Huwag na uminom ng serbesa. Ito'y hindi inumin pambata. Mag-soft drinks ka na lang muna. Pero grabe ni Bay. ako'y matanda. Then, imo din i-minimize ang volume ba tapos ikaw rin mo storya din dungano na nimo mag-up. Ayan na nga. Grabe, Brad. Hey, come on. Itaas mga kamay, itaas yung mga kamay. Rasta people, come on. Come on, iwagay-way. Come on. Ganja, sunrise in. Hey. Jopay, kamusta ka na? Come on. Reminiscing the sad baby. Pinapanood, nakikita. Jopay Andam na ba mo para mo ambak? na. Okay, murag naka-idea na yun kung magsadsad ka sa imong pangampanya ba? Kausap at kasama. Sabay-sabay, here we go. Come on, sabay-sabay. Sabay-sabay. Ayaw kalimti pagkakunsihal. Dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo Hey. aalis tayo sa tunay na mundo. Dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo sa tunay na mundo. Sa among pagbalik, gugmang giyaha. Atong letter for tonight sa among pagbalik. Enjoy the reggae version of Jopay. Sa among pagbalik Ate Tabeng, Ate Ginny, hello. Rasta people. Jopay, kamusta na ba?